Adunay grupo sa mga kababayen-an ang radikal ang utok ug mi-insist nga dapat naay mga babaye nga maordinahan nga pari kay lagi dili daw equal ang lalaki ug babaye. Ila pa ganing gibasol nganong lalaki si Kristo. Mauto nga naay pari nga Vincentian mitubag. The problem is not that Jesus is male. The problem is not all males are like Jesus. So ayaw basula si Kristo. Kay kailat ang Kristo kinsa siya. Ang atong basulon kita ug ang isig katawo kay kita mooy nagkulang. Ngano ako ning gisulti? Kay sa ato manggong ebanghelyo karong adlaw Lunes, actually kabalo ang mga Pariseo kinsa si Kristo, unsa sa kabuutan, unsa sa kagamhanan, kita sila sa mga milagro, pero sila maoy mipili nga magpabuta-buta. Mga igsuon, gihimo sa Dios tanan-tanan, gipadala gani niya iyang anak diri sa kalibutan aron ubanan ta niya. So ayaw siya basula. Kay gihimo niya tanan, wala siya magkulang. Nagani duha ka man nag-amigo. Nilabay sila, nay na mga batan-on nagsumbagay. So niingon ang atheist katong wala mituo Ginoo. Tanawa bay o. Dugay rang ninaog inyong Kristo diri sa kalibutan, pero nganong wala gyapon masulbad ang violence. Hilom ra ang Kristiyano. Nilabay na pud sila sa mga bata nga bulingit. Niingon ang Kristiyano, o tanawa o, dugay rang giimbento ang sabon, pero nganong naagyapoy bulingit. Kay wala tay gihimo. Mga igsuon, sa tanang maayo nga gihimo sa Dios, asa ta nagkulang. Unsa pay wala nato mahimo.